Mini Rosales, maayong gabi diha kaninyo. Ang akong pangutana is tinuod ba nga naay Bible nga tinago? Kay usahay mag-share ko sa bahin sa Bible, ang uban moingon nga ginungagan na daw ang atong Bible. Now, dili daw na mao ang original. Salamat and God bless. Okay, ang iyang pangutan na igsoon na ba kunoy tawag Bible nga tinago? Igsoon, wapunta ka kabasa sukad nga adunay Bible nga tinago. Unya, unsa masay purpose sa Ginoo nga nang taguan man siya? Kung ang pulong sa Ginoo nga gihulagway sa Hebreanong kapitulo 4 bersikulo 12 nga ang pulong sa Ginoo hait pa sa espadang duay sulab nga mudulot dinhi sa atong kaugalingon na sa mga lutahan, mga agian, meaning to say kung asa ang konsensya nagtago abtun kini. Kaya nga naman, ang pulong sa Ginoo hait pang espadang sa sama sa espadang duhay sulab. So, na ito pagabalo nga kanang pulong nga hait ko'y tinago man ka. Actually, walay word nga tinago din sa Biblia. O walay word nga tinago nga konsepto nga iyas Ginoo. Ang tanan, gitawag na ito o gipadayag. Gani igsoon, kung imong tanawon igsoon, ang natago kaniadto nga mga misteryo mauman si Jesus Christ nga napadayag na manggani sa atong kapanahonan garon. Pero kanang ingon nga Biblia, natago or pulong sa Ginoo natago, alisod na siya nato matagaan o pagtagad kaya wala na sa konsepto sa Biblia. Gani, kininhini sa Hebreanong Kapitulo 1, versikulo 3, kini siya ingon nga panganinaw sa himaya sa Dios. Ug tukma nga hulad sa iyang kiniya mao ang nagsapnay sa kalibutan pinaagi sa gamhanang gipamulong niya sa nahimo na niya ang pagpanglinis sa mga sala sa katawhan siya milingkod sa tuo sa halandong sa katasan sa labaw gyud no imo makita nga which nagrefer ni siya sa anak kung atrasan nato ang dos naging diri apan niining kaulahi ang mga adlaw siya misulti kanato pinaagig anak nga iyang gitudlo nga manununod sa tanang mga butang pinaagi kang kinsa usab gibuhat niya ang kalibutan. So imo makita nga nadayag no mismo pagani ang pagkatao ni Jesus Christ adiyang nagpakatao siya nadayag kini usa nga kabutang usa ka butang wala man ni sa una-una kaniadto so wala pa siya magpakatao usa ni siya kagitawag na to og misteryo. Usa ni siya kabutang nga tinaguan kaniadto nga karon nadayag muna nga ang unang Timoteo kapitulo 3 sa iyang bersikulo 16 nagingon og dili malalis nga dago dako gayud ang tinago sa atong tinuhuan dako gayud nga tinago sa atong tinuhuan ang Dios nadayag diha sa lawas nahimatud-an nga matarong sa espiritu nakita sa manulunda giwali taliwala sa kanasuran kaniadto natago ni siya igsoon dili kayo makomprehend sa mga tao pero sa diha nga pag-abot ni Jesus Christ nasabta ni siya winimpak sa panahon ni Jesus Christ igsoon sa dinhi sa kalibutan daghang mga tao wala makasabot kung kinsa siya okay so sa kaniadto natago na siya nga mga pamaagi pero sa pagpakatao ni Christ nadayag wala nay mabasa sa Biblia nga napay pulong nga tinago I don't know kung asa na kaplagon mabitaw nay mga tao nga naghimo-himo og mga pagtulunan aron ma-justify nila ang ilang kogalingon nga naa sa among tinuod kay nasa mo ang tinago nga mga butang actually wala diha okay.